Kuning karian bro. Yarin ba kay Kuri Maria? Kumitsa ko na mag-bake. Bro, anak ko ba kailangan sa walang bake? Kung ko ba, kuha ng tabit baksan tanan dyan bro. Takad ka. Bitbaksan ta na? Bundal pa itong Mayula City Jail. Ini kopya pa school sa may tapak ko na pil. Pasarong pa school na, ini nang maglabuyo. Mangayo sa jaba, uni pa computer yuto. Pag-ubos sa computer, magtuwi na magsiga. Maisip ko na siya, magpunama minasa. Pag-ubos dumakandal, nahihipo si Pali. Taga na buta bisi. Mayroon na pag-alian do, isad na kaligad. Insiya kiautan. Mayroon na katabang yung mga kawagayan sa gaman na limayo. Bisan siya kakitaan, ang paniyan na tali. Insuso na ulihan, hawaran, nagdyanji, di na isawa. Di paglaog simbaran, di na balikan. Nagpamaat na maas, di na isla magtuwi. Kaya ba nandito na ipang suy-suy? Maling ka to bro. Kina bro? Sige na bro. Gana ka na? Oo. Ikaw bro? Kina. Hindi, ito.